Kani mo ni atong lutuon. Saging. Mo ni ato pinyudto. Nya na may kamunggay, nagutan daw niya. Napoy kalabasa. Napoy kapayas, pero ato pa ni pahinugon. Okay. Para makaon ni nato. Na. Hapit na mahinog. Hapit na ni mahinog ang kapayas. Dapat po saging, hapit na sa mahinog. Karon guys, nanayluto ang saging. Tara. Nya, itong suan o ginamos. Hanggay ni kay ibutangan na to ni sili o limonsito. Nya, maura niya to panyod to.